kanang trabaho ang mahatag nini apan aron masuta gyud kun unsay mga angayang buhaton kinahanglang balikan ang nahitabo kaniadto og ipasusi sa mga eksperto ang maong planta sa puthaw kun angayan pa ba o dili na gayud mapuksan aron makabalik sa pag-operate. Ang pamahayag ni Vice President Lenny Robredo nga nahinabi sa mga sakop sa prensa atol sa gihimong sorti rally kagahapong adlaw. Diretso balitang imbiga. Ang mosunod nga na sa ato gabalita, gito sa madingwa sa Downey, magbangong buhay na, enjoy the tag init minus ang heat with Downey Antibac. Dili lang ang planta sa puthaw ang makahatag og daghang oportunidad sa trabaho diri sa Dakbayan sa Iligan. Kinitungod sumala ni Presidential Candidate Vice President Lenny Robredo nga doon na pailaing potensyal ng mga kumpanya nga makatabang sa mga Iliganon. Usa na nini ang power industry kung asa din nagsumikad ang gikuhaan o kuryente pinagi sa hydropower plant nga makatabang aron makatrabaho ang hangtod karon ng inanghanglan o trabaho. Gawa sa power ana ang agriculture o ang pang-agrikultura kung asa na ila usab ang Iligan nini lakip na ang Lanao del Norte nga makaproduce og daghang ani sa humay uban pang matang sa tanom nga mamahimong panginabuan sa katawhan. Ang dugang pamahayag ni Presidential Candidate Vice President Lenny Robredo nga nanabi sa Radyo Moon Nationwide. Diretso balitang imbigan. Alas 7:45 sa laing hanay sa ato gabalita, ito sumadiguha sa Milo, ituloy ang pagiging champion Milo every day. Kinahanglang masumpo gayud ang sayop nga impormasyon ilabi na sa social media. Kini ang gibutyag ni Vice President o Presidential Candidate Lenny Robredo human siya biktima man sa mga sayop nga impormasyon. Matod ni Robredo, kung dili masumpo ang talamak nga pagpamakak sa katawhan, dili lang kita mapiktuhan apan lakip ang kabataan nga nagtuong insakto ang ilang nakita og nadungog. Gibaliwala lamang sumala pa niya ang pipila ka sayop nga impormasyon nga iyang nabasa og nakita apan dunay panahon nga nasobraan og maayo ang gipagawas nga pagtumo-tumo sa pagkatao. Hinungdan nga nanawagan si Robredo sa katawhan nga dili daling mutuo sa ilang nabasa, nakita o nadungog aron mabatukan ang padayon nga nagpagawas o disinformation dini sa atong nasod. Ang dugang pamahayag ni Presidential Candidate Lenny Robredo nga hinabi sa Radyo Moon Nationwide. Diretso balitang imbigan. Laing anay sa ito nga balita, ito sa may tinguha sa paracetamol 5UG6 sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang 5UG6, ingat! Gihimong basihan ni Tambakan Barangay Kapitan Jimmy Sali ang kahimtang ni Vice President Lenny Robredo nga bisan og walay igong budget ang iyang buhatan apan nakapadayon og serbisyo sa nasod isip Vice Presidente. Sama ni Robredo si Sali gihikawan usab o mga proyekto sa lokal nga pangagamhanan din sa Iligan apan padayon gihapon siya nga mibarug og mihata og serbisyo sa katawhan sa Barangay Tambakan. Hinungdan nga naikag si Sali sa kandidatura ni Robredo sa pagsuporta sa maabot nga eleksyon nga nagpapili isip presidente sa nasod. Ipaklaro ni Sali nga ang iyang pagsuporta nga ito ni Robredo isip representante sa LGBTQ o dili ang iyang pagkakapitan. Ang
kumahayag ni Tambakan Barangay Kapitan Jimmy Sally atol sa sorti rally sa Team Lini Kiko din sa Dakbayan sa Iligan. Diretso, balitang Iligan. Alas 7:48, gipasalig ni senatorial candidate Dick Gordon nga siya o nga dili siya muhunong sa paghata og tabang sa katawhan panahon nga dunay kalamidad. Isip chairman sa Philippine Red Cross, usa si Gordon nga nakahata og daghang panimalay sa mga Iligano ni adtong panahon sa bagyong Sindong. Gawa sa Iligan panahon sa Marawi Seas, nanguna usab ang Red Cross pinagi ni Senador Dick Gordon sa paghata og tabang labi na sa ilang pagkaon, hygiene kits ug uban pa. Tungod ini gipasalig ni Gordon nga kun pilion gihapon siya sa katawhan, ilabi na sa mga Iligano magpadayon ang iyang mga gibuhaton sa Senado, ilabi na ang pagtabang sa katawhan panahon nga dunay kalamidad. Wala ang kabuhayan dyan sa Iligan. Dapat hindi alis ang tao sa kanyang bayan kung may kabuhayan. Ganyan na yung nangyayari sa Pilipinas. We have so many million Filipinos abroad because we're not giving them the opportunity in our own country. So makakaasa kayo, hindi din tigil si Rick Gordon. Ginagawa ko pala ang ginagawa ko para umasenso ang ating bayan. Sa mga Iliganon, maraming salamat sa inyong tulong. Ang pamahayag ni PRC Chairman o senatorial candidate Dick Gordon ng hinabi sa Radyo Bon Nationwide. Diretso, balitang Iligan. Sa lainghanay sa balita, sikop ang usa ka lalaki humangkin na nakuhaan og pistula sa gihimong checkpoint operation sa Kapulisan Presento 2. Suspek ilang si Edwin Talaid Agan, 34 anyos, minyok usa ka construction worker og residente sa Pindulunan, Maria Cristina Baluy, Lanao del Norte. Sumala sa report gikan sa Police Station 2 nga bandang alas 5:10 ang takna sa hapon samtang nagpahigayon og one time big time iguman Comelec checkpoint, usa ka puti og itom nga Honda XRM nga motorsiklo nga walay plate number ang gipara sa mga personahe sa Police Station 2. Sa dihang ipagitaan o mapilis ang nasangpit nga driver, nabantayan sa mga otoridad ang usa ka armas de fuego o sa dihang ipagitaan kinig Comelec certification authorization iguman lisensya sa nasangpit nga pusil, pakyas kining makapakita. Daling gisikop ang suspek o gidala sa kapulisan ngadto sa Police Station. Nakuha o sa bikans posisyon sa maong suspitsadong usa ka steel magazine, siyam ka mga bala sa kalibre 45 o usa ka sling bag. Kasong paglapa sa RA 10591 o Comelec Resolution 10728 ang atubangon sa maong dinakpan. Diretso, balitang Iligan. Katapos ang hanay sa balitang lokal, Misaka sa 44 ang aktibong kaso sa COVID-19 din sa Dakbayan sa Iligan. Kinihuman nakatala kagahapon. Og unom ka mga bagong kaso ang EOC kung asa maabot na sa size 1,166 ang kumpirmadong kaso gikas pagsugod sa pandemya. 23 ka mga aktibong kaso ang admitted, usa ang naa sa isolation facility og 20 ang naka-home quarantine. 5,647 ang naka-recover human sa duha ka bag-ong recoveries kagahapon samtang pabilin sa 475 ang confirmed death dinhi sa Iligan. Diretso, balitang negosyo. Nagtuo ang Bureau of Internal Revenue o BIR nga doon na pa ipaglaom nga makabawi sa koleksyon sa buhis sa Philippine Offshore Gaming Operators o PUGO. Kini human o kini kung mamalik na ang mga operators o mga langyaw nga empleyado sa PUGO sa nasod. Sa gihimong hearing sa House Committee on Ways and Means, nangayog update si Committee Chairman Joey Salcida kalabot sa implementasyon sa Republic Act 11590 o mas na ilang PUGO tax law. Subala ni Attorney Juju D sa BIR, sukad nga gipatuman ang maong balaod nitong Oktubre sa nakalabayng tuig, anaa na sa 1.2 bilyones pesos ang nakuliktang buhis. Diretso, balitang sports. Plano sa Miami Heat head coach Eric Spoelstra nga maghimog basketball event oras nga mo bisita kini dinhi sa Pilipinas. Sumala ni Spoelstra makauban sa nasangpit nga event si Filipino-American guard Shalyn Green. Gawas kang Green, mahimo usab niyang i-appeal ang Filipino-American guard nga si Jordan Clarkson bisan ang NBA legend nga si Dwayne Wade. Herduman nga niyatong 2011, anaa sa Pilipinas si Spoelstra alang sa NBA Fit Program.
Diretso, balitang panahon. Dirita sa itong balita sa lakat sa panahon, atong aninaon gikan sa pag-asa dito sa Mulugan, El Salvador City, at ang weather forecaster, Ma'am Luz Mercado. Ma'am Luz, may butang nimo. Salamat po, Mayan Gabal. Pwede na sa konstasyon ng mga shooting team pamanaw, weather update sa noong adlaw ng Miracolet. Ang low pressure area nga nagyapon kini sa ubos sa Southern Mindanao. O ubos ang sun sa may mong isa sa Pacquiao karong panahon na aman ka rin pagyapon sa mag-monitor sa labot ni ang trap or extension sa dagom dala ni nga low pressure area. Pag-usap ang shoreline, may makapito dito sa Caraga o Caca o Rion. Then, kining marugara, adunay na sinati karong oras nga kabuntagon, nga adunay mga katagapan na ulan, magpanugyugpag pangilat, epekto sa trap of low pressure area, usap sa shoreline. Sampang din itong dakbayan o bang kapit sa Taminanao. Adunay mga sinati nga kalit, patak-patak mga pagulan, labi na mga bukid nga dapat epekto sa maong localized thunderstorm mga sinapit ni hapon or tuyo sa tabi. O ang coastal areas dito sa Caraga o Tapa o Rizon sa Sarangan na ito na sa Baluron samt ang ubang coastal areas palibot sa Mindanao hapsay na ito na sa Sarangan ang kondisyon sa kadagatan sa lato ng hindihan sa minang silakan na ito na silakan presyo. O ang kabog ng suwada sa temperature na sinapit ka kaninang kadlaon 24 degrees Celsius. Then expected karon sa bukadlaw maabot sa kainiton tuwa sa temperature na 31 degrees Celsius. Gikan dere sa pag-asa di Mulugan El Salvador City, Luz Mercado reporting. Trending ngayon, trending ngayon. Mga trending nga mga balita, sikat na ganahiskutan sa social media, mga kinabuhi sa mga paborito ni mong artista atong Sayronda. Trending ngayon. Paro-paro di. Dirita sa itong balita trending, namatay na sa edad nga 31 ang America's Got Talent contestant nga si Jane Marczewski o mas naila nga si Nightbird. Kinihuman ang iyang pakig-away sa sakit nga cancer. Nakabuot ni Jane ang Golden Buzzer sa America's Got Talent. Gubikan sa iyang original song nga It's Okay. Ipaambit usab sa singer nga ang maong kanta may kalabutan sa nahibiling usa ka tuig sa kinabuhi. Sumala nini nga 2% lang ang gihatag sa iya nga tsansa nga mabuhi apan bisan pa man ini malipayon paghihapon siya. August 2021 dihang gianunsyo nini ang pag-pull out sa kompetisyon tungod sa nagkagrabing sakit. Dirisata sa to kasaysayan karong adlawa. Atong dawato no si Radio Man Jay Romarco. Kasaysayan karu. Good morning mga kasama. Ato na usab balikan atong kasaysayan karong adlawa. Pebrero 23, tuwing 1941, unang i-produce ang plutonium pinaagi ni Dr. Glenn T. Seaborg samtang sa Philippine history. Pebrero 23, tuwing 1945, ang kapital sa Pilipinas ng Manila, gibuian pinaagi sa hiniusang pwersa sa Filipino o Amerikano samtang Pebrero 23, tuwing 1918, sa kabalaod nun ang gipasar aron sa Maghimo o National Gamonumento alakang Andres Bonifacio nga naila isip father of Philippine Revolution sa iyang pakig-away alang sa Philippine Independence batok sa mga katsila ug kalungad lawas sa music history. Pebrero 23, tuwing 1978, nakuha sa Eagles ang Record of the Year alas sa Hotel California o Best Pop Vocal Performance usab ang nakuha sa Bee Gees alang sa How Deep Is Your Love sa gipigayon nga Grammy Awards. Kasama mo sa kasaysayan ngayon, kini inyong radyo man, Jay Lubarco, Tatak Armen. It's me you need to show. Mga kasama mo ito naglangkob sa itong diretso, balitang iligan ining adlaw ng Miyerkules, Pebrero 23, tuig 2022.
Ato sa greet og happy birthday ato mga ka BFF nga nag-celebrate silang birthday karong adlawa. I wanna wish you a happy birthday. I wanna help you celebrate. When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Happy, happy birthday, no? Sa to ang mga ka-BFF. Ngadto nila ni Pinky Navarro. Happy birthday, no, Ma'am Pinky. Og ni Richin Alpante. Ni Rosa May Namukatkat. Ni Mark Gandhi Sila. Happy birthday og ni John Bernard Liego. No, happy happy birthday ninyo, no. Manginaw ta nga daghan pa mga katuigan i-celebrate niyo birthday. Og kanunay peace kay sa panglawas. Ato sa mga FB friends nag birthday karon, Gina Navasquez Laxi. Happy birthday. Ni Renanti Tipalan. Happy birthday Edith Ging Kaduaya. Happy, happy birthday. Og sa tanan pa mga nag-birthday ni Yang Yang, ni Fee Marie San Liares. Happy, happy birthday. No, ito mga FB friends din sa RMNDXIC Iligan. Sa mga nagsaulog karon sa ilahang adlaw na tawhan. Happy, happy birthday diha. Karinyo. Manginaaw ta nga daghan pa mga katuigan, no, nga inyo hapang i-celebrate. Unya, peace kay Dios paglawas. Ah, baalag kwan, baalag watay hikay, basta kanunay peace kay ang lawas, no? So, sa tanan, sa nag-birthday karong adlaw, happy birthday di akarinyo. Unya, sa umabot ng mga adlaw, advance happy birthday. I wanna wish you a happy birthday. I wanna help you celebrate. Radyo Mo Nationwide. Pabuta ang second and final portion, no, sa programang Straight to the Point. Ang kuano ato ang pagpadayon sa mga hisgutanan karong buntag unya mga pasubo sa Alsos, no. O last vigil day tuod karon membro sa kasama ngadto sa kuani tunay payout karon ang kasama karong gabi para kang kasamang uning Zalsos o diha ni Dapitas Barangay Tambakan. Gipaabot ni sa ato ang founder og president, no, sa ICLD Kasama Inc. Pinagi ni President Jung Harilya. Ato mga pahasubo, no, sa banay ni Uning Zalsos. Yeah, karon ang last night, no, karong gabi og payout sab, no, alang sa kuan mga obligasyon sa mga miyembro sa kasama ngadto sa kasama usab nga mitaliwa na sa laing kalibutan. Good morning usab ni Christopher Cooper diha sa Kwanto Per, no? Good morning na diha sa Barangay Abono og ni former Barangay Captain Josephine Maglasang. Sa tanan diha nga mga lumilihok sila ni Kuya Willie Ihara, no? Good morning ninyong tanan diha. Manghinaaw ta nga karunay mong kuangyot. Karunay ng lagsik, no? Okay, sa tanan nato nga mga kaigsuunan na maayong buntag diha kaninyo. Ato mga balita gihanay gihikay gikan sa lawak balitaanan ng RMN diri sa Tusibian sa RMN Iligan, pinaagi nila ni Radyo Man Generica Banday og Radyo Man Jay Dabarco. Atong kaoban sa mass control, no, atong co-pilot Radyo Man Judy Itom sa transmitter side Radyo Man Chuki Bunhok. Good morning sab ni number one kagawa diha sa Samburon Linamon Lanao del Norte. Ato ang maptikon kayo nga Kuya Kagawad Bibot Dulauta, no, sa tibuok pamilya nga Dulauta diha sa Barangay Samburun Linamon Lanao del Norte. Sangan sa ato asam nga admin head at Ibaris Daranda ka sa subalitaw serbisyo publiko
Radyo Manda Bilimburong, Tatak, RMN. Radyo mo nationwide. Oras, alas 8:03. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by Employees' Compensation Commission. Sa Employees' Compensation Commission, ang proteksyon sa manggagawang Pilipino ay sigurado. Kining oras, hatod sa meeting awa sa GD Tox Plus Herbal Capsule, usaka natural detoxifier, tigwangtang sa mga toxin sa lawas, usaka natural remedy, tigwangtang sa mga balatian puno sa nutrients, nga upalikon sa mga vital organs, wag tanga ang mga toxin sa imong lawas. Huwag tanga ang imuhang balatian. Batuni ang maayong panglawas. Inom sa pinakakusog ng herbal capsule. GD Tox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog. Aprobado sa FDA Registration Number FR-80715. Hello! Welcome to Morning Facts with Milo. Fact, napakaimportante ng umaga sa araw ng anak mo. Dahil kapag may lakas at sigla siya sa umaga, dadalhin niya yan buong araw. Mas listo, buong lakas at